Hello guys. Hining tayo guys, doon na tayo grasya panalangin gikan ni Ma'am Flor o ni Ma'am Amy. Ilapag yung gipakuha karong adlaw guys. Arang kusuga ang hangin, timing kaadyo. Hello guys. Hining tayo guys, doon na tayo grasya panalangin gikan ni Ma'am Flor o ni Ma'am Amy. Ilapag yung gipakuha karong adlaw guys. Arang kusuga ang hangin, timing kaadyo. Mapay pag-abot nilang Alex. Salamat Ma'am Flor sa imuhang gibadala nga grasya panalangin Ma'am. Nalipay si Unggoy. Namong Unggoy na hili og saging. Joke. Ganahan ko siya hinog guys og saging oh. Ipakape na pagkape. Kay bao jud si Ma'am Amy og hingapi si Bert. Ininit pa lagi. Kinsa may naghatag ni mo, Lex? Lex, kinsa naghatag ni mo? Paano ni? Halag, saging. Ito yung isda ito, Bert. Bert. Dito po yung isdang inununan ba? Maray. Ito. Ito kaldero. Ano rin sa Rosel? Oh, manami. Kuyaway. Kuyawag. Nay mo tawag sa... Oh. Hello guys. Dako na nga akong evergreen mamuntini. Hey. Nainom doon, di ko sa una ning barato pa. Oh. No, mahal pa di ay. Sa tagbilaran o ni palita guys. Tag 150 batoy kuan sanga. Kuha kog tulo ka sanga. Nagdako na siya gay padong sa tong ibabaw. Kanila inapod ni. Daghang salamat sa inyong pagsilip guys sa akong mga video guys. So shout out na lang diha sa Luzon, Visayas ug Mindanao sa akong mga followers, viewers. Bye bye.